Miyerkules sa unang simana sulod sa tuig, paspas kayo ang dagan sa mga panahon. Ikan sa sunod-sunod nga mga kalihukan, selebrasyong liturhikanhon sa simbahan. Niya kita ning pagpakigduyog, pagpakiguban ni Jesus sa iyang ordinaryo adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton. San sa kamubo lang sa ebanghelyo karon ni San Marcos sa atong nang makita unsa ang kinabuhi ngayang gipuy-an adlaw-adlaw. Hapit kompleto dinhi sulod nining chapter 1 verses 29 to 39 nga pagbasa sa ebanghelyo. Ang hapit kinatibuk ang kinabuhi sa atong Ginoo. Pagbisita, encounter, pag-ayo sa mga masakiton, pagwali sa maayong balita ngadto sa nagkalaing-laing putong sa katawhan o nagkalaing-laing dapit. Unya, kabahin sab gayud ang kinabuhi sa pag-ampo. Bisagon sa kabisi ni Jesus, bisagon sa ang mga concerns sa mga tao, nangita siya o kahigayunan dapit nga awaaw aron magampo dito, no? So dili gayud mahimo nga separate or hiwalay o layo kanato kini nga matang sa kinabuhi sa pagkamaampuon, kay dili man ato kini nga kagahuman, no? Bisan siya anak sa Dios, gipakita gayud niya ngadto sa iyang mga tinunan o galang kanatong tanan unsa kabililhon kining kinabuhi sa pagka maampuon. Gani diha sa atong pagampo mas mapalawom, mas mapaminaw pagayud nato ang unsay mga gikinahanglan sa katawhan. Sometimes what we cannot see with our eyes, what we cannot understand with our intellect, no, in prayer we know this is it, o kini ang kinahanglan natong buhaton. Daghan ang mga nangita, daghan ang mga nagtinguha nga makadawat diha sa grasya sa ilang gipangita diha sa atong Ginoo. O bisan sa mga higayon nga did not solicit, no, wala nila gipangayo kaniya unsay kinahanglan o angayan niyang buhaton, gihimo ni Jesus kini tungod kay iyang nakita makaayo sa tao, makaayo diha sa katilingban. Yang intensyon pagbisita sa balay sa usa sa iyang mga tinunan, pan nakita niya dito ang ugangan ni Simon nga naghigda nga masakiton. Immediately gikuptan ni Jesus ang kamot o gipabangon og diha-diha matud pa gihiwasan sa hilanat ang masakiton o misilbi kanila, no? Even though walay ingon nga nangayo o gipangita nga siya, no, ang makaayo pangihimo ni Jesus unsay angayan nga buhaton, no? Only now I understand nga dunay ginatawag nato nga sacrament of the moment, no? Mga signs and symbols nga unsay kinahanglan natong buhaton at the right time, at the right moment nga gihimo ni Jesus kinahanglang buhaton, makaayo sa tao o makaayo usab sa katilingban. Pero balik gihapon ko sa akong ginaingon, kining tanan tungod sa kinabuhi ngayang gipuy-an sa pag-ampo na nga sa atong pagsugod sa atong panaw nining lain na usab nga tuig, hinawtonta nga bisan pa man sa kabisi sa mga gimbuhaton o sa atong tinguha sa pagsunod sa mga naandan, no, lahi ra gyud ang personal prayer, personal encounter with our God. Kaya dunay mga butang nga usay dili masabtan, adunay mga panghitabo sa kinabuhi nga usahay lisod masabtan apan diha sa
atong pag ampo, mahibaw kita ug magiyahan kita unsay kinahanglan nga atong buhaton. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Tagsa-tagsa kanato isip binunyagan, nakaambit nining mao nga tawag ug gasa diya sa pagpaambit sa mayong balita o sa mga buhat nga makaayo sa tao, makaayo sab sa katilingban. Palihog manindog.